Civil Service Commission nakigpartner sa Australian government ug pribadong sektor aron sa pagpalambo sa kalidad sa mga profesional nga nagtrabaho sa gobyerno ug sa pribadong mga buhatan. Ani ang report nila ni Erica Jerin Dimaclid ug Rona Joyce Fernandez. Civil Service Commission o CSC kauban ng Philippines-Australia Human Resource and Organizational Development Facility o PARD-F milusad og symposium aron mas mapalambo ang kalidad sa serbisyo sa gobyerno ug mga pribadong ahensya. Ang maong symposium gitambungan sa dulan 2,000 ka mga human resource managers ug practitioners sa mga pribado ug pampublikong sektor. Sa usa ka press conference kagahapon, si CSC Acting Chairperson Robert Martinez miingon nga gilusad usabang maong aktibidad isip pagsuporta sa Anti-Red Tape Act of 2007 o ARTA. Ang ARTA usa ka lakang sa gobyerno aron maminusa ng pagpangurakot dala sa walay klarong mga paagi sa frontline services. They have to they have to do a lot of streamlining of procedures. Yan ho, yung mga na yan, malalim na ng konti. Some of these processes, sabi nila, kailangan pa namin, we need the approval of the head office for us to change these processes. So, medyo tedious and medyo mahaba-haba yung proseso. Matod usab ni Martinez nga base sa ilang survey sa kalidad sa serbisyo sa pipila ka mga ahensya sa gobyerno sa Region 7 sa tuig 2014, dulan sa 10 ang nakakuha og excellent rate, dulan sa 5 ang nakakuha og good, ug 4 ang wala makapasar. Si CSC Region 7 Director Karin Litz-Zerna miingon nga wala pahinganli ang mga ahensya nga nakakuha og excellent at good, apan 4 ang wala makapasar nga nagikantanan sa Land Transportation Office o LTO. This time, permanent items so that we can hold the people really responsible for that. Magpadayon pa ang maong symposium hangtod ugma sa Waterfront Hotel sa lahog niining Dakbayan. Nang hinaot ang mga tigpaluyo sa mong kalihukan nga makatabang kini sa kalambuan sa mga ahensya ug sa mga kawani niini. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Erica Jerin Dimaclid, kauban si Rona Joyce Fernandez, CNU Communication Arts Interns.